karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Mihunong na sila sa tubangan kit sa pay sa tikuang. Ipalihog ko pakanaw sa wheelchair no eh. Oy. Okay ron. Ako na Feron? siya, paingon sa sod. Feron? Siya si Feron? Oops, ngunit lang sa itong abaga, ha? Tinuod ko di ay. Isunod lang diri ang wheelchair. Nga doon ay niya, babae no? nga gitaguan si Edin hi. O patanon kini. Mupalayo na ko din hi. May gilimot yun si Ed ako. Tinuod yun ang pagduda ni Ian. Kanang Veron, nga iyang kial sa paingon sa pay. Mao ka na si Veronica Apadin. Ha, inaw ka sa Alexa. Unsay kay kabuang gitaguan ni Payhanay. Oh. Oh, Hi! Lira. Nganong may anhim ka sa office? Pa sinong makitaan kas maldita? Ayaw kong ingna nga mahadlo ka na usab si imong ina-ina. Ha? Iya, naunsa man ka? Mura mahinog na under na ka ng Alexa. Ay, saan mo kay Payhanay? Ni ako si imong office, ug wa siyang office. So, makahimo na ko sa pag-ani din eh. Nganong niam ka? Nasusi na ba nimo kung unsay toyo si imong amahan sa sugod? Wa ba? Naniid pa ko. Oh, maura ba nang imong tuyo sa pag-ani? Gimingaw ko nimo. Lira, nagtrabaho ko. Muadto ra ko sa inyo. Unsay mo adto? Sige ka lang saad nga mo adto pero sige sa kag busy. Iyan na usab na gid ka. Sa una, usa ka tawag lang nako, tuadayon ka sa amo. Adto pag gani ka matug. Ikaw ro bitaw nag-ingon nga. Dili ko magpalupig sa kong ina-ina. So, seryoso na gid kasi man trabaho? Kung di ba ko seryoso, adto ni paingon sa kong ina-ina ang tanang negosyo ni Papa. Oh, maayo kay nakauna-una nakaana. At least, secure na nga tong future. Iyan, of course. Gusto na sad ko nga mahilo na ta. Kanus ama di ko ni mo pakaslan. Lira, dili na ta maghiskot, ana, okay? Unsay dili? Iyan, babae ko. Ako ilkansi ko, dili ko ni mo pakaslan. Ano rata paingon diha? Uy, dili lang una karon. Wow. Dako na gid kay kag kausaban karon. Sobra na gyud. Lira. Ani lang una ko magatang nga mo aking auto ni Ed. Ni ana magit ko. Kinahanglang ako unang mahibawan ang tinaguan ni Ed. Kay ni Ian. Kung tinuod man nagkabit ni Ed kini si Veronica. Mao na gid ni ang time nga mupiya ko sa kinabuhi ni Ed. Oh, siya kining nanawag. Di lang una na ko siya tubakon. Dili man siya matubag. Busy tingali. Nakatuog na siya. Mupahuli lang ko sa syudad. Nagkatog
niya si Biron? Oo. Ika na bahala niya, ha? Niya ang inyong konsumo karong buwan na. Salamat. Tawagan lang ko kung noon sa mga problema ninyo din, eh. Oo. Dako na gid kag kausaban iyan. So kada nga niabot na si Alexis kinabuhi si mong amahan, nausab na sad ka. Ha? Unsa man ang usab nako? Ngawa man. Nausab ka? Baliwa na lang ko permi nimo. Permi na lang ko nimong kalimtan. Og wa na ko makauyon ini iyan. Lira. Klaro kayo nga nagkabugnaw ka na ko iyan. Busy ko sa trabaho. No, lain ra gyud. Sa una, sa usa ka adlaw, kadagan ka manawag. Labi na sa panahon nga milayas ka og nagtago-tago ka si mong amahan. Pero karon, kung dili ko manawag, dili ta magkasulti. O kung dili ko man sa imong opisina, dili ta magkita, naunsa naman ka? Wa mo kumaunsa. Busy lang lagi ko. Siguro alang nga busy ra gid ka sa trabaho ha. Tinuod lagi na. Busy ko sa trabaho. Oh, maayo ta. Kung tinuod ang imong gisulti. Ikaw, no? Sige. Aron di ka mangluod, paabuta ko. Magdungan tagkaon sa gawas. Kaniyara mo kung paabot din hinga malapay si Ed. Wa pa man siya. May pag-ako na lang siyang gitubag kanina, Doc. Ay, ang iyang auto na kanang nagpaingon din eh. Si Ed, nagkit ka na. Milabay na siya. Panahon na mo balik ko sa pay sa ibabaw. Kinahanglang matubag na karong adlaw ang tanan akong pangutanan. Mag-disco ta kayo Sabado ha? Di lang ko mo saan. O sa mo plano karong Sabado? Wa pa. Wa makakaplano. Wa sab kay lakaw. So, manglaag ta, please. Okay. Kena ba? Di mingaw na biya ko nimo. Lira, di lang ta magpahibawa nga manglaag ta. Kayo unsa? Di ganahan si papa ni mo, Lira. Unsa? Mao nga ato lang itago nga itong mga lakaw. Di gusto nga kumahan nga magsige kong uban-uban ni mo. Klaro na lang. Nagisulsula na si mong ina-inang kontrabida. Ngaw nang tay. Hey, hilo mo na lagi ka karon. Lira, mahimo ba? Ay ko bantayin nga kung mga lihok. O ganong dili man ko makabantay. Nga klaro man kayo nga nausab na ka. Aw. Mausab ang gidang tao. Ikaw sab. Pag-usab na sad sa imong batasan aron maggustuhan kang papa. Kayo unsa man di akong batasan, ha? Kuan. Basta. Di ganahan sa papa ni mo kay kiat kay ka. Sige na eh. Ikaw nagtiwas na. Muadto na ko sa restroom. Murag lain na nagpasabot ang lihok ni Ian. Hello, nga na nanawag man ka. Kauban mi si Ian karon. Okay, sige. Nanaining lang ko. Ulagi. Matuman ang imong mga plano. Sige. Bye. Doon na lang ko sa bahay na itong Verona. Kinahanglang mahumaning akong tuyo karong din eh. Okay na ning dana ko. Mingaw naman ang bay. Murag tunay na mukha kahoy sa luyo.
Ang tigwang. Siya ka nang nagpukakahoy. Ayo, mayong hapon, lo. Ikaw na usap. Kaluya ka. Lo, ayaw lang kasuko, lo. Kuan, may balik ko kay gisugo ko sa akong mama. Anak ka ba ni Carolina? Ha? Carolina? Ikaw ba ang anak ni Carolina o Ed? Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!